Picnic lang na guys, picnic. Kasi nagbayad sa donation sa inyo, sir. Sa akong kuwan, atin ako. Atin. Siyempre, ito, sir. Hi guys, welcome sa akong video na po, no? Meron diri sa Blue Bless. Kawan na sila Hinday, si Laylay, o si Pare. Si Alexis. Ang birthday meron guys, nangapas mi diri kay ngaon mi. Dapat kung naadyo yung mga Paksiw. listing mi kasi napay lechon paksiw ba kay birthday man gahapon din. Silingan na gud na mo. Yamigo na akong barkada ba mo nang nangadto dayon. Basta na kay mga birthday update mo dapat. Sino? Oh, di ako na-ulaw. Ikaw mag-ulaw-ulaw. Pas mo. Karon ipangita na mo sila kay daghang kay cottage dire sa Blue Bliss. Ngita na mo sige gutom na mi. Ang isundan na namo kay ang humot sa lechon paksiw ba. Tara nakita na ako sila. Pero pre nagsudan gyapon February na to kaila. Nag-brown yan po. Pinagkaon magkabi dapat di ka magkaon. Ang taan. Nakita na ako sila. Tara ilang cottage, humot kayo. Sabi na ako, ang nanang kuan, humot kayo, lechon paksiw, simot mo dahil, mo na yung ligo. Hi, Cool Brian Vlogs! Welcome to my guys! Humot, napay kuan na paksiw. Nagipaksiw do, gago. Uy, dyan mo, pangita ni Alexin. Hey, Brian! Ano, Brian? Hey, Brian! Uy, sulod na. Sabot mo tagyo na hapon. Hapon na yan. Ano yung sudan? Ganun na po ka-chat sa inyo. Karap mo nang abot. Hi guys. So pag uli. So pag abot din na mo moto pag uli po dahil nila late na kami kay ngadto mi dire alas 11 na. So pag pauli nila, muna na sila kaon. So ang ibili nila dire kay kane. Goods kapon. Goods gapon. Kaya namin pang kilaw dara na kamot sila yung kilaw. Oh, di ba? Lay pa ni kamot lay. Kami kay tamis kay ni gibili nila. Bago nilang palit oh. Oh si Inday hod kayo ba? Si life hack daw be. Kung tayo na ka sa survivor mode. Dito be. Nga na pag-open guys. Tabangan nila among sudan guys. Sige. Open na. Eh. Why gito? Fresh kayo ang litog. Yes. Fresh na siya para ka go. Fresh kay si go. Sige, vape trick daw go. Maulo man si go uguan mot. Kamera mot. Ay kaulo sige na vape trick daw go. Munang style ni Inday guys oh. Dugdog nila. Kago, inani po kago yung style. Dugay guys sila mahuman. Sinakadali ang life hack guys. Ano na yan mo? Ayan style na oh. Hindi na magdukduk. Oh. Apli na yun. Oh. Awa. Bungkag lagi ba? Kagulo balas. Wala eh. Uy, tapang mo na yun. Hoy, mapungil eh mga ipol. Kasi nagbayad sa donation sa inyo, sir. Sa akong kuwan, atin ako. Atin. Siyempre, ito, sir. Gumos. Ayan yung sulat ko yun, sir. Patay, way pambayad guys. Sila ulit kay pagkita ni mama ba? Sino nila, Brian? Picnic lang na guys, picnic. Grabe naman na boy. Mungkin nila na yung mga kuan buhok-buhok.
Bibong is here. Hi guys, karon pauli namin no. Ubog namin kay nag-inamig tandaway og May gin. kay Little Paxio, guys! Nami kayo no. Pauli namin ron. Ni apa si Bibong no. O ni apa si Sigo. Ay kanina rin Sigo. Guys, mauli na may. Apas ako nila, Dre. Karon kay mga to na pamig gihay kay nangaligo sila mama dito. Umato next location namo no. Wala mi kabalo sa mga pagkaon dito pero mga gyapon mi kay gi-invite man. Kadang namin manggihay ron. Pero si Motmot mauli na. Kay mato na siya Davao. Nagugod siya sa oras niya ron. So let's go to Manggihay. Hi guys, sarap mi diri sa Manggihay. Destination. Arrive. Second to arrive na mi diri ana karon kay mga ano pod mi. Nice kayo. Hi vlog. Oh. Kami log fans ako sila si Ana ko ba. Hi vlog. Hi, Te. Hi Tikim. Welcome to the vlog. Ugaw na mo.